Kapin 40 ka mga tao nga adunay pending warrant of arrest giaresto sa nagkalain-laing police station sa Dakbayan sa Sugbo. Mao na kining ikatulong nga higayon nga nagpatuman ang Cebu City Police Office og Warrant Service Day ubo sa programang Lambat Sibat sa Kapulisan. Si Chona Carion sa report. Wa magtuo si Joaquin Serna nga malutsan siya og warrant of arrest sa kasong robbery, gumikan kay ang iyang asawa mismo ang nagpasaka og kaso ni adtong miaging tuig samtang nag-away pa sila. Karon ang iyang asawa ra usab ang namroblema asa makakuha og ikapiyansa kaniya. Ako iyang ginudahan ako nagkawat. Ako nagtulis ko nun niya. Ni ato siya police station, nagfile-file siya kaso, mo na siya resulta ron, nagkabuang pagpabrinda, ron ipiyansa sa ako. Lakip sa nadakpan kaganyang buntag mao ang 79 anyos nga si Eleuterio Tampus nga nagatubang og kasong illegal possession of firearms. Giangkon hinuon niya ang pasangil. Unya ni ari ko kay ko man hearing ko maka kuan. Wa ko maka attend ba sa to. Pag kahibaw ko nakaroon ko ng lista. Kita ko surrender nga kunta ko. Adunay warrant of arrest sa kasong may kalambigitan sa ginaliling droga si Eliseo Famador apan iya kining gihimaka. Actually, sa ako man ang maguwang. Sa pag-serve sa kapulisan sa mga warrant of arrest sukad alas 12 kaganyang udto, dul-an na sa 40 ang nasikop. Ang mga dinakpan nag-atubang o mga kasong illegal possession of firearms, kalapasan sa comprehensive dangerous drugs act, robbery, child abuse, physical injuries, qualified theft, lakip na ang traffic violations. Katong mga information regarding ang wa ma-serve nga warrant kay kailabas atong pulis nga naman tayo record sa warrant ato nang ikuha niya ihatag nato sa laing unit para di gyud ma-cover-coveran ba. Chona Carion, Balitang Bisdak.